Ako si Zaida, ginaingon, mahal ta ka, apan dawaton ta na lang ang tanan, nga dili gyud kita. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Karon ang gabi mamisita ni Mos Warren. Oh, ma. Kalami bayas iyang ngisi. Yaw sa ba ni mo siyang sumton? Ni pao bayat gyud ko ha, nga nakagusto ko niya. Ay, ako may naluoy nga naghunahon ng Jaguar. Uy, kay dako bayas iyang gusto ni mo. Di ko nang Jaguar uy. Magdito kay now. Napay linaktan ay hambugiro kaayo. Buutan bayad na siya anak. Naong na may maldito anak ko, pero buutan man na. O kanang iyang linaktan nga hambugiro porma sa iya, rasad ng linaktan, oy. Basta, di ko ganahan anak niya. Si Warren ang akong gusto, ma. Aw, kada no uswarin, grabe sad noon nakabuutan. Unya, Diyos noon kay naong. Usa ragiwa na ko mauyon ni sa anak niya ay. Ha? Unsa may wa ni mo mauyon ni ma? Kanang iyang atubangan, lupyak kaayo, oy. Ha? Tanaw ni mo, murag yung waysod. Grabe klupyak. Tanaw sad ka man, no? Goor ba kayo si Jaguar? Pagkasayod nga, namisita ka ni Zaida rong gabi Bay Warren? Dako man si gusto ni Zaida. Pero way gusto si Zaida niya eh. Si Jaguar, Jaguar ko nang naong. Klaro kayo nga. Wa sa mga gusto niya na. Lami ba ng Zaida eh? O klaro kayo nga virgin pa. Kung niya gani kong sugtong ng gabi pamayan ko na siya. Hindi na siya mailog paslain. Kana. Pamaiigod na. O magkauyab na mo. Aron di na magtingwa pa si Jaguar ni Zaida. Kana. Kuya at nga ni Jaguar sa mingaw nga dapit o lugoson. Pay, Pedro. Beda sa di mo, ganun magkuol ko taon ka nga sumton ni Zaida si Warren, ha? Usaman, walang yo'y laing babae nga makita ni mong nagsayal do, ha? Nag-uol-guol, man ka. Uyab! Pag-uyab mong laing! Ay, dako kay kung gusto ni Zaida, boy. Huwag ikaguol ginako nga makauyab siya klain. Oo. So, yung ko rin gusto tao ni mong bayhana taon. Saon man ni mo, anak. So, makakadaghan na magyug ka niya gibastayin, be. Ako pa ikaw, kalimti na bayhana, oy. Mahal ko kaysa pa, oy. Busa buhaton ginakontanan nga ako'y makaangko niya. Kung kinahanglan gagamitan ako siya kusog, ako nang buhaton. Oy! Mao na akong buhaton yun. Buot mong lugoso siya. Mga tuwing mo ipasabot, ha? Oy, Jaguar. Ay, nagbuhata do, ha? Ayaw gyud aron di ka matingkagol sa bilangguan taon do. Ha? Ayaw gyud buhata. Supak nas balaod. Salamat ka din nga imo kong gisugot yun. Nay Zaida. Kay may pagtanaw man sab ko din. Manghinaot lang ko nga dili ko nimo pinuangan, Warren. Kana gyud ang dili mahitabo day. Mahal ta kay ka. O gani, gusto ko nga sa labing madaling panahon pamayan ta ka aron magpakasalit ng duwa. Warren? Wa ka una mo sanong sa iyang gitanyag nga pamay. Wa lang sa maoy. Mapakanay pagsugot na ko niya. Mamay dayon. Grabe sa Warren, ay. Kana tugod kay matuod kid sa nakagusto ni Munak. Buutan ko kay naswarin. Pero maula gito maura gito nakita na kong apan ni Warren lupya kaya tubangan ako Bahala na ko sa kidakon anang iyaha maoy. Ang importante nga mahal na ko siya. O matuod ang iyaha diri na ko, ma. Ingon dito siya, mag-date ko numerong Domingo. Mag-date mo rong Domingo? Hala, kuyog lang kung asa ka diyan aron makita mo ang butang nga angay mong makita. Ang gugma, dili magpasian ang buot nimong ipasabot. Sa laktod, bahala og gamay ng iya, ha?
Basta mahal ako siya. Ana ra. Yate ra. Haw, sige, sige. Mas may noon nga ingon anang imong kinaiya. Nakadaay kay kun imo anak. Pero kung ako'y pasultihon, ako mo ingon di ko anang gamay. Uy, muratag nagkaon anak ko to, bras tutunlan. Ma. Happy kay ko sa tong pagpanuri, Ron. O salamat kining gipalit mo na akong aplaus sa Ryan. Mahal ta ka, day. Buhaton kong tanan, day. Lipay lang juga. Driver. I-drop me sa kamutel, ha? Motel? Manota og motel, Warren? O, day. Pero, di ka masugod. Kung di ka masugod, day, okay naman ko. Di ka pugson. Ha? Masugod, uy. Musugod ko sa gusto ni mo. Amo ba? Kay mahal ta. Salamat, ha. Daghang salamat, day, Saida. Alibi. Bigyan ko ng imong boobs. Inang imo. Alibi. Inang imo. Ha? Ako ni Kuan. Kini. Oy. Siya iba nga. Kanina naman eh. Imo nang gishot? Shot ako. Okay. Uy. Okay. Okay. Brum. Jaguar? May kalit man kagpapag sa kong agyanan. Kasluno na din mo si Warren eh. Ha? Sa sunod buwan mo na Amo ba? among kasal. Basta ikaw, kalimtin ako. Kaslunod ako. Pangita na laglaing babae nga imong panguyapan. Mao ba? Yung duta na yung tambag eh. Mangita iguglang babae. Pero Saida, sa di ka pakaslo ni Warren, kinahanglan nga makatilaw ko nimo. Ha? Unsa? Ay! Kutsilyo! Kutsilyo bitaw ni. May gibot ka nga kutsilyo sa imong kilid. Oh, Jaguar, ayaw. Ayaw ko di ta kapat yun. Basta mukuyo ka na ako. Kasabot ka, ha? Kung sa may gusto nimo. Kining kutsilyo nga hait o kining ako ang hait. Ha? Dali na yun. Dali! Dali! Ha? Ay, gigreklamo kay para di ka Mo naman makamatay. Sakit lagi na. Amo na na makatilaw na giko nimo. Makatilaw na giko nimo. Mura kag pabirgin na nako ani, ha? Kini pa. Kalami gid mo, Saida. Agay. Kini pa, ha? Kita ang mapakasal, day. Bahala, naghilaptan ka na sa lain. Nilaptan ka Naku, na sa angay ni mo, Warren. Guba na kay ko. Ako'y nakauna ni mo. Ako'y unang nakahilabot ni mo, day. Usa, kita magpakasal. Ikaw unang nakahilabot na ako. Pero giguba kong maayo ni Jaguar kausara ganito. Wala gyud matakom ning ako. Nagsige na lang ning nga. Patako mo tara pa sige. Bahala ka na, bahala na. Kita magpakasal, kita magpakasal. Kita magpakasal. Oy, ay nalang lagi. Ato na lang kung magpakasal ni Jaguar. Agto ko magpakasal sa dako.